Good day, everyone, especially to you, Doc. I am here to report about the Global Water Challenge. So, what is Global Water Challenge? So, Global Water Challenge encompasses a complex interplay of factors impacting water availability, quality, and access worldwide. This crisis affects billions, exacerbated by population growth, urbanization, and sustainable consumption and climate change. The consequences are far reaching, impacting health, economies, and ecosystems. So here's a quotation by Leonardo da Vinci about water. So water is the cause of life or death, or increase or privation, nourishes at times and at others that's the contrary. So the quote says whether water is the source of life or the cause of death, depending on whether it's available or scarce. So the picture around the quote shows different ways people have used and interacted with water throughout history. So you can see in the quote there are four pictures surrounded, and also in the pictures it shows there nga kanang kung unsa ka importante ang water. Nag-highlight dito sa upat ka picture nga luyos sa kanang quotation ang ka-importante sa water. So, nasi naka, di ba, sa quotation, naikuan nga, ang water, whether source siya sa life or cause siya sa death, kay, kuan man jud guys, kung walay water guys, di jud ta mabuhi, no, kay, grabe, essential jud kay ang water para sa tuwa jud. Kay without water, people or kanang tanan living things dili mabuhi aning kalibutan na. So, it is the source of life tuod kay mabuhi ta kay naay water, but a cause of death kay kung ma-hydrate ka, dehydrate na ta guys. Kung wala na tubig, unsaon man nato pag-live, unsaon man nato pagkuan sa tungkuan kay nasa draba na sa mga storya bitaw no sa nga tinuod pod nga mas makamabuhi patag na water. Mas mabuhi ta kung naaray water kaysa kung walay food. So mas importante jud ang water. So we'll talk about on later on. So framing the water challenge. So ato sa tanawon first ang pinaka-top bitaw nga katunga sa circle ang leverage product aspects of water. So where water is reliably available, economic opportunities are enhanced. So ato makita dira nga ang pinakauna nga picture, ang pinaka-top nga picture kay nagpakita na siya sa clean water. So tungod sa limpyo sa water, so importante kay siya kay para sa strong economy. Kanang the top half shows good things that happen when there's plenty of water, plenty of clean water. Kung dagan og kanang limpyo jud water, like cities grow, farms produce foods, and business can ship goods. So kung syempre no sa farms, ibutan na sa farm, kung na clean water, syempre ang farm ra ba, if na clean water, padung sa na sa mga tao. So if na clean water, so grabe sa dang ekonomiya no, mas musaka jud siya no. And kanang importante diha jud makuan nga importante jud ang water. Ang kuan sa ang bottom bitaw nga half sa circle kay ang manage destructive aspects of water, where water is unreliable or of inadequate quality, or where water related hazards are present, there will be a drag on growth. Kung ang leverage product aspects of water kay ni grow ang economy, ari sa ubos sa bottom part kay di asad na tumakuan ang kanang kapobre sa ekonomiya kung wala tay limpyo nga tubig. Kay syempre no, kay kung ang good things mahitabo sa clean water, syempre bad things gunang sa ubos. Diha na to kanang that happens without if wala tay enough clean water, like ang pollution. Kung wala tay enough water, ang pollution nga makapatay og mga kanang isda, kanang flood damage, kanang damage homes, and people get sick. So kanang ato jud makuan ba nga tinuod jud no nga if wala tay limpyo nga tubig, ang mga tao jud kay magkasakit jud. Inana jud ka grabe ka importante nga kadalasan if wala sa tay limpyo nga tubig no, mga matay jud talais. So having reliable clean water helps the economy grow, while not having enough hurts it. So diha jud nato no sa kaning global water challenge bitaw no, mastoryahan pa man jud sa uban reporters no. Diha jud nato makuan ba kung unsa ka importante ang limpyo nga tubig.
So, nagstorya mo dito sa kanang global water challenge o more on bad things good, no? Like for example, ang dagat. Kung ang dagat hugaw, kung kanagay polluted bitaw ang dagat, guys. Kung hugaw jud ang tubig daan, guys, ang mga isda na hugaw sad kay mo man ang ilang kanang nahimo nga balay sa mga isda. Kung hugaw ang nakaon sa isda, kung hugaw ang pinuyanan sa isda, inigkaon na to syempre kuan sa jud ta kanang magkasakit jud ta. So mo jud na ka importante jud nga dapat na jud tay enough clean water. If kaya nato nga mga tawo nga mutabang sa atong ecosystem, dapat atong buhaton. For example, kung mag-flood na kanang importante sad kay guys nga kanang limpyo sad bitaw atong environment. Kay kung mag-flood sad guys, magkahugaw naman, so makuha na siya, no, so water challenge na sad siya. For example, kanang leptospirosis, dili ra ba jud ingon nga kanang dili jud ba na ingon nga kanang sayon ra siya i-cure bitaw. So kung malikayan nato guys, pwede na to likayan niya. Dili ingon nga likayan lang, ato tabangan nga mo grow, ato tabangan nga kuan bitaw nga natay mga limpyo nga tubig. So nakoy scenario guys, for example, no, since 'di ba kanang tourist spot siya. For example nako ang kanang kuan Malapascua Island. For example, ang Malapascua Island. So if ang water sa Malapascua Island, if limpyo gay kastanan ang water sa Malapascua Island, kanang ginampingan jud kay tanan, panalitan ilang beaches, one side beaches, kanang limpyo jud kay ba, kanang wala kay makita nga plastic na. If clean jud ang water dito, so maka-attract jud siya tourist, so mahimo siyang tourist spot. So ang economy dira sa Malapascua Island kay mo grow jud, makatabang jud na sa mga tao. Pero once gani ang Malapascua Island, kung ang ilang water dito is limpyo, aw kanang dili limpyo, for example, if ang water dito kay hugaw, so unsaon man pagka-attract og tourist unsaon man pag-grow sa economy. So diha nako kanang usa na siya sa example, no, nga if limpyo gani ang water, ang atong economy kay mo grow jud. Well, if hugaw sad, so syempre dili jud na mo grow, no, kay wala may ganahan maligo og beach, no, nga hugaw ang kanang water. Kay syempre if hugaw ang water, makakuha jud tag sakit. So move na ta guys. So next guys, no, next is the growing challenges. So first one kay ang more scarce. So there's less and less water available. For example guys, kana bitong labi na karon kay ting init. So pananglitan ang kanang river kay nakuha na gani siya unsay tawag oy kanang nahubsan na ang river. So syempre kung nana-joy scare guys, so kanang less and less na jud ang water. So ang kung buto na river, dapat kanang kuan ra ba jud na siya, kanang dili jud na siya mahutag tubig, pero sa kainit bitaw karon kay na siya drought ba, like kanang mag-crack na bitaw ang kanang ang murag ang yuta bitaw sa river kay mag-crack na ba. Nya ang second guys kay ang more variable. For example, the amount of water available changes a lot. Sometimes there's too much flood, sometimes too little drought. So for example guys, kanang na over na sad kay tanan ang tubig, dili man na kanang for example kung mag-flood na sobraan na tuod sa tubig pero hugaw na sad tuod ang tubig, so dili sad na makatabang sa tuwa guys. Nya ang sunod kay ang more polluted. For example, kung water kay polluted jud siya, the water we have is becoming dirtier and unsafe to drink or use. Kanang bitawng dili na limpyo ang tubig guys, dili na kanang polluted na ba, like kanang for example kanang ganing kuan na kaayo, like kanang hugaw na jud kay tanan. For example, a picture of polluted water with dead animals, panalitan ang kanang nga kuan kay na surrounded na siya dead animals. Kabantay mo anang kanang murag mga ilog man guys nga usay ilog unsa na sapa ay kanang for example sa bukid mo man ang source of water, kanang source gay nila sa to clean water, kan labi na kay mo ila gitawag nga minerals. Nga for example, kung naay kanang bacteria kanang hugaw bitaw dira, like for example kanang dead animals, panalitan kung bukid ra ba, dili jud ta sure nga limpyo jud na siya tuod kay kanang kuan kuno kay kanang healthy kuno kay minerals kay like natural kuno nga tubig ba, pero di jud ra ba na healthy mo nang kanang for example kung nay dead animals dira. So syempre di man na ingon nga di na langawon diha nga spot, no, so magkahugaw jud na. So mo na siya ang kanang like growing challenges sa kanang mo na siya ang water challenges. Few examples of water challenges. So ang inyo makita ron guys sa kaning PPT kay impact of risk perception. So these are the top 5 global risks in terms of impact. So from the year 2015 to the year 2018 guys, upat na katuig, 2015, 16, 17, 18, grabe, naa jud ang water crisis. Dili jud siya mawa ang water crisis, no. So ang makita niyo sa PPT guys, mo na siya ang chart, no, sa risk kanang impact of risk
perception. So kanang this chart shows what experts consider the top 5 biggest global risk from 2015 to 2018. Imagine 4 years nga sa akong na notice no nga naadjud ang water crisis, guys. Like it kanang was consistently ranked among the top 5 risks during those years, highlighting its significant global impact. So kanang this chart bitaw shows nga grabe jud ka serious bitaw ang problem sa like globally. Ang water problem globally grabe jud ang kanang ang impact sad niya kanang alongside other major threats like weapons and climate change. So kanang ato jud makita sa chart ba nga na sa upat ka tuig globally na jud ang water crisis. So dili gud siya bitaw ingon nga sayon bitaw nga kanang problema ang kanang global water challenge, ang water crisis. So the world faces a big water problem. We don't have enough clean water for everyone, and what we do have is getting dirtier. So wala na jud tay kanang enough clean water jud para sa tanan, labi na for example ang panahon karon init na jud kay tanan no. So wala jud tay enough clean water bisan tud ang katong mga tubig sa river, sa mga ilog, sa mga inana ba kay hugaw na kaayo. Like kitang mga human beings no, instead of kitay motabang bitaw sa atong Mother Earth para kita hinoy nagugaw-hugaw. So ang kaning mga water problems causes like for example causes problems like ang drought. Farmers can't grow foods na. People don't have water to drink, and business close. So kana bitaw labi na luoy jud kay ang mga farmers, guys. Labi na wala tay kanang enough clean water for example para sa atong food. Kabantay mo anang if init kay tanan, if wala tay enough water, if farmers ka, di ba, padagan naman ang tubig no, like from ilog, then ikuan din sa mga foods na to, o sa mga kanang tanong bitaw kanang if wala tay enough enough clean water na para karon panitan magkanang crack na ang mga yuta dira. So ang grow bitaw sa food kay kanang hinay na bitaw kayo niya, dili na siya kanang same sa una ba nga tambok. So mukaw na tag kanang mga tanong bitaw or mga kanang utan bitaw nga kanang daot na kay tanan, kanang kuwang bitaw sa pagtambok kay katungod wala na tay kanang clean water, wala na sila nakuan nga tubig, then sunod kay flood. So homes and businesses are destroyed and disease spread. So tungod sad sa kanang floods, hugaw sad kay ang flood, guys. No walay limpyo nga baha. Pero kung kita mga tao no, kung kamaulan jud ta mo bitaw mo limpyo sa atong tugkaran, dili unta inana kahugaw jud unta ang flood. Like for example ang ma-destroy jud ang business, guys. O pananglitan if nakay business sa food or unsa man na nakay business nga kuan kanang pangkaon na ang baha wala bay gipili susudlan jud na. So magkahugaw jud like sumuto ang home, ang mga atbay, ang mga businesses kay ma-destroy na kuan na ang mga diseases mo spread jud na, like kanang for example kanang Hurricane Katrina's flooding, like kanang kuan like leptospirosis, kanang mga inana ba kanang mga ang tubig sa flood kay hugaw na kay tanan tungod sa atong pisag-asa lang gipanglabay nga mga sagbot. Then ang sunod kay ang pollution jud, guys, kay people get sick from drinking dirty water and animals die. So if mo inom ta og hugaw nga tubig, pananglitan kana nga tubig kay kanang na siya bacteria o kanang kuan bitaw kanang hugaw bitaw nga dani ato mainom sa tuwan. So syempre atong lawas na siya magkahugaw no na. For example, kung kuwangan sa tagtubig, di ta makasugakod labi na sa panahon karon nga sa kainit. For example, ang kanang mga animals, if wala sila enough tubig, enough clean water nga mainom, syempre mga matay guna sila. Kung ang tanan living things, kung walay tubig nga mainom, walay clean water nga mainom, walay clean water nga kanang makuan bitaw ma-absorb ba na inana, kay mga matay jud na siya. So pero dili sa tuod man nay mga global water challenge, pero dili ta mawad ano paglaom, guys, kay napajud tay kanang matabang kita if ganahan jud tanong nga kanang mabuhi pa jud ta, if ganahan pa jud tanong nga mo improve pa jud ang ato ang ecosystem inana, kay napajud like saving water, like taking shorter showers, fixing leaky faucets. So syempre dako jud kay na siyang tabang, kay if kanang di sa ta magpasaya kung natay clean water, syempre ato dili na nato kanang sayang-sayangan pa. So ato pa jud na like kanang mga nag-leak nga faucets kanang ato sa nakuan, kay syempre, guys, kung magsige ka basa no naman gunay time nga kanang tayaon bitaw sa magkahugaw na sad inana ba. So if kaya nato nga limpyuhon, ato limpyuhon. Sunod kay ang cleaning up pollution or cycling, using less plastic. So
ang kana sa no, grabe, ang kanang cleaning up pollution kay makatabang sa nasa tuwa kay panalitan if kana sa flood for example, instead of kanang dita magpataka og labay og mga plastic na i-recycle na to atong kanang limpyuhon kay para bitaw kung magkuana kung magbaha na dili na siya hugaw jud, di na siya ingon nga hugaw jud kayo kay dili man ingon nga ang flood di jud siya hugaw guys, hugaw man jud na siya pero natay kanang mga ways ba nga kanang mas ma-prevent bitaw na to ang mga mga kanang challenges na building better water system, creating new reservoirs o cleaning up rivers. So kana sad guys, grabe jud kanang building better water systems good. Grabe jud na kay labi na katong sa mga sa bukid, wala ba gripo sa bukid. Ang nara ba sa bukid like for example kanang tabay guys, kung kaya natong limpyuhan, kung kaya natong tabunan, limpyo ra ba na kay minerals ra ba na lang. Please ato intang buhaton kay kung magkahugaw na siya, kung dagan na siya og kanang mga plastic nga gipanglabay na nawa na. Hugaw na sad kay ang tubig kanang mga ilog kanang natural kwan jud ra ba na kanang God's creation jud ba na. So limpyo jud unta na siya. Ang uban kay diha kay manginom pero kung magpasaya-saya lang jud ta, magpataka ta og kanang labay-labay sa tong mga sagbot or unsa ba na dira wa na magkahugaw jud na siya. Ug kanang mga dead animals ay ito na ipanglabay sa river kay hugaw na kay nastanan guys. So kanang if we all work together, we can make sure there's enough clean water for everyone now and in the future. So thank you for listening guys.